Mayong gabi mga igsoon, niyan sa pitani nga kagabion, nagabot tungan kay Diyos naghatag pala to. Higayon, hindi kita nakabot ni kagabion. Samtang kita buhat sa kadlawan, siya nagpadaga siya nga palaan manunda nga nagabantay ka. O ngayon kagabion, atong pamalandungan ang nasulat sa Isaias Kapitulo 56, versikulo 1, payangon sa 2. Nagingon diri, kini mao ang gingon ni Jehova, bantayin ninyo ang hustisya o pagbuhat sa pagkamatarong, kaya ang akong kaluwasan hapit na moabot, o ang akong pagkamatarong ikapadayag. 2. Bulahan ang tao nga nagahimo nini, o ang anak sa tao nga magapadayon nini, nga nagapantay sa adlaw nga ipapahulay gikan sa paglapas nini o pagpugong sa iyang kamot gikan sa pagbuhat sa bisan unsa nga dautan. Sa likod ng soon, ang sa lipadugay atong gibasa nga ang tao mahimong bulahan kung nagapadayon siya sa pagbantay sa adlaw nga ipapahulay. Ang Diyos dalaygon sa walay